Ngayong hapon mga sir, welcome to Amazing Zoo. Ito ni pakaon sa atong Chonggo. Kay gigotom na ron si Jack. Gutom! Gutom! Sir, ini na sir. Ini na sir. Sir. Hala, mali ang pagkaon nga akong gihatag. Run. Saan may naturo na buog man sa tour guide. Masag na tani. Masag na jud ani. Hindi lang tagbaktas ta basta makitaan pa to siya. Tara. A few moments later. Ni har tablet ta sakit na tiyan, gutom na ko. Pud gigoto na pud ko. Unta may tag pagkaon ron eh. Tara. Di ba ikaw itong gipunta na mo ginabos no kung asa dapat ag Amazing Zoo? Oo. Ako to. Nya ngano nangabot mo dire? Kuan man gud boss giluros na mi sa unggoy gud gini nga. Aw maupod. Nya asa naman mo rod? Di sa nato istoryahan boss. Nakay makaon diha ah. Dinika na bisig baktas gutom na kay. Aw makaon. Murag okay pa man siguro ni. Okay na ni boss. Gutom na kayo. Salamat ani boss ah. Gamong tanaw ta mi boss ba kung kakita ba ka sa tour guide yang suot kay green tone. Aw mura magnakabantay ko tong anay hindagan nito nga naka-green. Basig mao yung tour guide. Naka green? Oo, sakto gyud ka boss. Sabayan naman na mundana boss. Magdali lang mi kay gitngit na ba? Tuod boss nakatubig da. Pantulak ba o hawa ka di? Hala. Wa ara bagad koy tubig dadri ah. Namay sapa-sapa diha. Kamo og nanin yung mo inom anak. Sige boss, ayun na naman boss. Salamat ka dyan boss. Okay na. Ay na, basta hindi na mo ma-absent tong tour guide. Aw, sige kay kamoy naka daglangan ani akong pagpangahoy. Sige boss, salamat. Asar ka itong mga turista. Wa ba ka to apsi sa Chonggo? Sala masubayon diri be. Tingalig maunsa to sila. Unsay mahitabo nila. Ako rbay tour guide ato. Ang tulubagong dyan nila mo. Tingalig putbulong ko sa ang amo ani. Sir! Sir! Asa naman mo? Uy, ano ka itong tingog? Bro, mana tong tour guide nito? Ato dun ta. Tara. Sir! Sir! Mga sir! Madyo kay Wayne hitabo ninyo. Wa pa mo na-absent sa Chonggo? Wala lagi sir. Nga asa naman taron sir, nga madyo nakita-kita na ta asa ka parang ani. Unsa man? Atong ipadayon ang pag-tour ninyo dire? Sige sir, kay sayang experience. Basta sure na nahawa ni manggukod ha. Sige, tara. Gago! Kuning ikaduhang hayop nga ipakita nako ninyo. Mao nang tarsier nga gikan sa North Pole. Mao na murag gitugnaw. Mao di ay. Kuya man ikit purma ng tarsira sir mo magidiyon na nato. Sagdi na, napasmura na siya. Tara, next. Mao ni ang atong pagkatulong nga hayop. Mao ni ang atong kanang tuko gikan sa China. Mau dai sir. Chinese ni sir. Kita ko lang mata. Oh, kay adik man na. Next ta. Last but not the least, mo ni ikaupat nato nga hayop nga atong pakita. Ano siyang donkey?
gikan ni siya Mars, ang angga nani niya dangaw. Ni siya ang hayop nga giingon ninyo ganihag nay talent. Show your talent. Daghang kayong salamat sa pagbisita niyo sa Amazing Zoo. Unta makabalik ko mo diri unsa pasensya na pud sa atong tunggo ganiha nga gilupog mo. Okay ra sir. Dami kayo sir. Ara nami. Ano sir? Sige, sige. What's up mga kasada? Kung sa ganahan magpa-shoutout, comment lang mo aning video ha. Go. And please like, comment, and share. Thank you!